Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait sa espada nga duay sulab. Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga nahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3 verses 1 and 2. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28. How happy are those who hear the word of God and obey it. Chronicles 7:14, and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon aron kita limpyuhan gayud sa mga sala nga napatay gipang tinir sa atong kalag. Ang 1 John 1:9 mao kana ang bersikulo nga diin anang prinsipyo sa recovery technique aron kita mahibalik sa atong pakigambitay ngadto sa Dios. Ang nakaputol sa atong pakigambitay mao ang atong pagbuhat og mga sala busa. Gikinahanglan nga atong hinganlan, atong isugid ang atong mga sala diretso ngadto sa Dios. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa, andam na ikaw, humani mo ka na buhata. Ug alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo diya sa mong kinabuhi, wala ka pa makadawat sa kaluwasan, gidapit ka nining higayuna nga imong gamiton kanang imong kaugalingong kaumuton, ang imong free will nga hinatag sa Dios, o gikan diha mohimo kag desisyon, the most important decision in your entire life, ang desisyon nimo sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas, and you will be saved. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Humani mo buhata ka na, ikaw andam na usap nga makasalmot nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausapan ni ining laing higayon nga imo kaming gidala dinhi sa among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Amo kining giangkon nga grasya nga imo kining andam sa kaniadtong wala pang tanan. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Nining adlaw uban ni kami lamdagi kami pinagi sa paghawom Espiritu Santo sa among kalag
nga kami makakaton pa og dugang mga pagtulunan, kamatuoran gikan sa imong pulong. Tangtanga mga babag nga niya sa mga nauna, aron kami makadupot lamang sa pagpunting sa mong huna-huna diya sa imong igatudlo kanamon ining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, mga suki, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Nya nasab kita dining atong panag-uban sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya makita magadupot gihapon ining atong main topic nga giuluhan og the doctrine of divine guidance, ang pagtulunan o doktrina bahin sa pag-agak, pagtultol, paggiya sa Dios sa iyang mga anak. O ikaw nga nakadawat na kang Ginoong Hesukristo, luwas ka naman, anak ka naman sa Dios, na himo ka namang sakop sa harianong panimalay sa Dios. O ikaw na tao naman pag-usab, you're born again. So, pinagi lamang siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang ikaw na himo nga bag-ong binuhat. Okay? So, atong nahibaw-an nga ang tanan nga midawat na ni Ginoong Hesukristo as Lord and Savior becomes a personal representative of the Son of God. O siya gitawag nga embahador kang Kristo, siya saksi, siya saserdote, o siya magtotoo, Kristohanon. But whatever the title, ang kamatuoran nga magpadayag yun mao nga just as si Ginoong Hesukristo nagrepresentar sa matag magtotoo dito sa tuong kamot sa amahan. So, ang matag magtotoo nagrepresentar sa kang Ginoong Hesukristo dinhi sa yuta. O aron kita makarepresentar kaniya in effective way, very effectively, ang tanan nga mga tao nga natao na pag-usab born again, gikinahanglan nga sila giyahan, agakon, tultulan sa Dios. Kaya ang Isaias 58:11 ingon man nga, and the Lord will continually guide you. Magapadayon siya sa pagtultulog agak kanimo magtotoo, and satisfy your desire in scorched places, and give strength to your bones, and you will be like a watered garden, and like a spring of water whose waters do not fail. So, mao kini nga nagatuon tas pulong sa Dios kay ang divine guidance, ang Dios nun nga pag-agak, mao man kini ang doktrina sa pagdeterminar pagkat-on sa kabubuton sa Dios alang sa atong kinabuhi. Mao na nga patun-on tas pulong sa Dios human kita nangaluwas. 2 Peter 3:18 mao man ginay tugon sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ayaw kalimti ka ng 2 Peter 3:18. O mao ni atong ibuhat adlaw-adlaw, nagatuon ta sa iyang pulong aron makatunan natong iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Iyang kabubuton na alang kanato. Labi na bahin na sa mga suliran, mga gumunhap, mga pag-antos, mga pagsuway ng atong pag-atubangon sa kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon, na ay mga saad sa Dios, na ay mga kabubuton sa Dios nga atong pag-atumanon, samtang atubang kita nining mga suliran. Mientras buhi pa kita, naagi mga suliran, natural. That means you are alive kung na kay mga suliran. Okay? So, padayon kita. Niya man kita
ingon ta mo sanga ang atong pagtuon bahin sa Dios nung pag-agak, divine guidance, niini karon nga atong panahon diin kita nahisakop ingon nga mga magtotoo, the church age, panahon sa simbahan. Ang laingan usab niini mao ang panahon sa angay-angay nga mga pribilehiyo ug angay-angay nga mga kahigayunan o oportunidad. Gawas pa niya gitawag kini og tinago nga panahon, mystery age, og nining atong giduputan karon mao nga kita niya as panahon sa apostasiya, age of apostasy. Busa ipahimatngunan kita sa Dios nga dili kita malinglak sa mga mini nga mga pagtudlo nga karon kailap sa tibuok kalibutan. Of course, kay kining kalibutan lagi dumala masa nagunang kaaway sa Dios nga si Satanas nga kan ni Lucifer. Busa atong gitun-an, atong gihisgutan ang duha ka bersikulo nga nasa libro sa taga-Roma, how not to be deceived by false teachings. Kay kini atong panahon nga gipuy-an karon, nahisakop ta karon, age of apostasy lagi. Ikaw nasayon na kung sibot pasabot sa apostasy. Apo, away from. Stasia, standing. So, tapuon na sila, standing away from. That is your stand. You're away. Drifting away from the truth. So, mo na nga, nagpahimangno ang Diyos nga aron dili kita malingla, nining nagkadaiya, nagkadaghan nga mga mini nga mga pagtudlo, false teachings. Ang Roma 16, 17 nga 18, ang versikulo 17 nag-iingon nga, I beseech you, hangyoon ko kamo, mga igsoon, nga magbantay ug maglikay kamo niadto mga tao nga mubahin-bahin ug musamok kaninyo pinagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Versikulo 18, kaya ang nagbuhat ni ining mga butanga, wala magalagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan, pinagi sa matahom nila mga pulong ug pag-ulog-ulog. Mao ni matnguna na to kini. Okay, ato ipadayon kadtong atong gibiyaan nga gihisgutan. May tungod lagi sa ning tukbil man tag bahin sa rapture, no? Okay? Now, we have to get ready. Kay kining rapture, ang pagsakdaw sa simbahan, muabot lang kini sa kalit o walay pizza ang gisitar niini kanus may tabo. But there is that doctrine of imminency. Imminent kanunay. Nga kana mahitabo yun. Siguradong mahitabo. Panwa ta kay kanus Okay? Huwag na kay bawang mga anghel kanus mahitabo. Ang Diyos ra. Okay? So mangandam kita. Magtuon tas pulong sa Diyos. Adlaw hangtod nga daghan na ang mga kamatuoran niya sa atong kalag nga atong maghamit inig atubang na itong mga suliran o aron kita makakabot sa atong common goal. Unsa may atong common goal ingon ng mga Kristohanon? Spiritual maturity. Ang paghamtong espirituhanon. O kung saan ito pagkabot niya na, pinagi sa adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. So, we have to get ready by perpetuating our spiritual momentum sa atong pagkakristohanon, mga anak sa Dios. So, ingon niya na, fellow believer, to get ready sa di pamudangat o may tabo ang rapture. Now, ang magtutuo ra nga andam
mao ang mubati og paghinam-hinam nga magapaabot sa phase 3, ikatulo nga bahin sa plano sa Dios. Phase 3. Kaya magtutuo nga dili andam. Anong di man siya andam? Negatibo. Wa siya pagtuon sa pulong sa Dios. So, siya luwas. Dili na isyo. Luwas siya kay salvation occurs once and for all. Okay? O, kasara. Pag dawat mo ni Ginoong Jesucristo diha, luwas ka. Mao na nga, nagbarogya po kita sa doktrina, sumala sa kamatuoran nga, once saved, always saved. Human ka maluwas, luwas ka na. Okay? Ang panangin mo na pong pagkinabuhi, adlaw-adlaw pagkinabuhi, lain na po ng isyo. Okay? Mao na nga, ikaw magkinabuhi, sa magihapon sa imong kanhing panginabuhi, sa dili pa kaluwas, kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios. Kay the Word of God is the only life-changing nga way makausab ra sa imong kinabuhi. Okay? Kung di ka magtuon sa pulong sa Dios, imong kinabuhi pareha ra sa kaniadtong wa pa ka maluwas. Mana nga lisod kaniya ilhon magtutuo ba dito siya? You see? And you know what I mean. Kasabot tingali ka. So mo na nga, gikinahanglan musunod ta sa mando sa Dios aron kita magakinabuhi with capacity for life. Nga subay ka na sa kaumuton sa Dios. Mo na nga, paandamon ta sa Dios. Minagis pagtuon sa iyang pulong, nga masilsil na yun. Nagabalik-balik niya itong mga panghisgutan din niya, aron masilsil yun. Kung sa'y tuyo nga atong gibalik-balik, tuyo nini dili kay aron may numduman, kung dili, di nagyod mahikalimtan. Kasabot ka? Kaya kini nga atong paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, this is the method of inculcation. Ang binisaya sa inculcation, pagsilsil. Basta, pag sinilsilay naman guni kay baruganay na ning panahon na. Kung wa kay baruganan, aluoy ang imong kinabuhi, you see. Kaya it's always a matter of choice. Na magkakapilian, mahimo kang mahimong mananaog, mahimo po kang mahimong pildiro, naaran imo. Imo ka ng kabubuton. Ikaw ray, mabito ng iyo ng prinsipyo diya. Man is always a product of his decision. Tuo ka ba na? Produkto ra ang tao sa iyang himuong desisyon. Okay. So, mao na, nga magtutuo ra nga andam, maong mubati hinam-hinam na magpaabot sa phase 3 sa plano sa Dios. Kaya ang magtutuo nga, dili andam kay, o man siya pagtuon sa pulong sa Dios, dili maghinam-hinam ang iyang bation, kung dili kakulba na hinoon, kahadlok, kakuyaw, o pagkawili, nini kinabuhi, din gitawag mo din kinabuhi, walog sa mga luha, the valley of tears. Upon, again, we don't know when will the rapture occur. Wa tay nahibaw, andi ta kaybaw. Kay, wa lagi pizza, kano sa may tabo kini. Wa nahibaw, o wa gyoy na sayod, bisan pa ang mga manulunda, mga anghel, wa kay baw, ang Diyos ray na sayod. We should not be concerned as to when will it happen. Ang atong concern should be how to be ready. Ang pagpangandam sa atong kaugalingong kalag. Kung we are right with God, nagapadayon ba kita sa pagtuman sa perfect will of God? Now, our gathering together unto Him at the end of verse 1, kini may paghisgot sa pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church. Ug dihay fake news, false information nga gipakalat, nauso na muning fake news karon, di ba? So dihay fake news,
fake information, false information nga gipakalat dito sa unang siglo during the first century. Just as there is karong mga panahon na, uso naman yung mga fake news karon, God. So, it has never stopped. Okay? Wa gyud nimo undang. Kini si Satanas is never going to stop hangtod sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo, second coming. And along with his demons, the fallen angels, they're gonna be put in the abyss. Ang gitawag sa English o bottomless pit, bungaw nga way kinutuban. Gisgutan kini, gisgutan ni diya sa Revelation 20 verses 1 through 3. Now, kini atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. And one of the reasons, but not the only reason, that the millennium gitawag kini golden ages. Tungod kaniya ng panahon na wa may relihiyon na. Wala na. Wa na yung mga mini ng mga doktrina. No more false doctrines anywhere on the face of the earth. Atol during the reign of our Lord Jesus Christ dinhi sa yuta. Dinhi. Dilitiyaw ang kanindot o pagkalalim o pagkamabulukon niya na nga panahon na. It's gonna be a fabulously wonderful time. Just think what that would do karong panahon na if we just remove all the false doctrines diha sa gawas. Di ba unta? Di ba unsa kanindot unta? Di ba? But the curse, ang kanang, unsa ba curse Visayan? Ang tunglo, the curse will be taken off by nature. Ang millennium musugod only with believers. Di ba nina? Inigsugod sa millennium, ang naadiha, mga magtutuora. Wala mga dili magtutuo. Now, yan ang panahon na sa millennium, 1,000 literal years, there will be justice administered by the Lord Jesus Christ. Kada buntag. It's gonna be a fabulous time. Si Satanas, itambog na, is cast into the bottomless pit for 1,000 years. O sa kalibo pong tuig, adto siya dito. Tingkagol dito si Satanas. Ug human niya ng gidugayon na. Suma sa giingon diya sa Revelation 20 verses 7 through 9, kini si Satanas pagabuhian. He shall be loosed out of his prison. Ug mugawas kini siya aron sa pagpadayon sa pagtiwas sa iyang pagpanglingla to deceive the nations. Aron iyang tiwason to finalize his rebellion. And then itambog na gyud kini siya didto sa linaw sa kalayo, the lake of fire. Kaya mo gyud iyang destino, final destiny na nasa Revelation chapter 20 verse 10. Now, the gathering together unto him is a reference din sa pagsakgaw sa simbahan. Again, wata may bao kanus kini may tabo. Wa kita may bao. Watay na bawaan, way na kay bao din ang rapture of the church. So, all the believers has to do, maura ang pagpangandam siyang kaugalingon. Maura. And the way for a believer to get ready alang sa eternal state, mao kadtong atong gisgutan, di padugay. Ug kini magasugod pinaaging positibong kapubuton, positive volition ngadto sa pulong sa Dios. Tungod kay positive volition toward the Word of God, that desire to gain the knowledge of the Word of God, and thereby pagtuman sa kapubuton sa Dios alang sa kinabuhi sa magtotoo. Maangkon lamang sa magtotoo ang kaalam dias pulong sa Dios
sa diha nga magabaton kini siya og positibong kabubuton ngadto sa pagtuon pagkat-on sa pulo sa Dios. Mora. Ug sa pagkat-on sa magtutuo sa pulong sa Dios, iyang isagol kanang nakatuunan niyang doktrina uban siyang pagtuo niya na. That's blending that knowledge together with faith. Ana na siya sa kahigayunan sa pagkatinuod sa mga panalangin gikan siyang naagian nga potentiality. Now it has become a reality of blessing dito sa pikas niini. Sanglit, kanang iyang pagsagol sa doktrina o sa pagtuo, blending of doctrine with faith, kana mo resulta mo sangpot nga sa kahimtang sa pagkatinuod na sa doktrina o ingon ta doctrinal reality, ingon man divine viewpoint mental attitude nga sa diha nga magtutuo makabaton nag divine viewpoint mental attitude nan maangkon na niya makaangkon na siya sa espiritual ng gahom, spiritual power in life. Okay? Mo kini ang source, ang tinubdan sa spiritual power, sa spiritual discernment, spiritual ng pagkaalingat, ingon man sa spiritual ng gugma. O kini mo resulta ngadto sa giingon sa in English og doctrinal orientation, doctrinal objectivity, doctrinal confidence, doctrinal nga kaligon, doctrinal courage, paghiluna sa iyang tumong goal orientation, grace orientation, sulod nung katahom, inner beauty, ug uban pang manindot ka mga resulta niini. Laki pagyud sa iyang pagkaokupado sa doktrina o sa control thought life by which ang maong magtutuo nagasibog sa unahan siyang pagtuman sa tanang mga trumanon sa phase 2 life. Panginabuhing Kristohanon sud sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Numdum ka? Sa ikaduhang bahin sa pulong sa Dios, believer in time. So sa laktod nga pagkasulti, ang magtutuo nga nagapadayon sa pagbuhat niining maong tulumanon, aging tuman niya sa execution of the protocol plan of God sa iyang kinabuhi. Kining maong magtutuo atong isgutan nga dili gyud siya magpabalda o magpalinga sa iyang pagdupot siyang pagtuon sa pulong sa Dios. Di siya pa disturbo gyud. Okay? Kaya ang gipunting ragyod iyang una-una sa niya, sa makukihon, matinudanon, balaw tayong pagtagad niya sa pulong sa Diyos. Maong iyang tumong, ang iyang pagkabot sa paghimaya sa Diyos. O sa iya naon niyang pagdungog sa iya man gyud yung padungog. The famous accolade, well done, good and faithful servant. You have been faithful on the few things, I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of the Lord. Mo kanay klases magtutuo, the kind of believer who's fulfilling, nagatuman sa kababuton sa Diyos, alang siyang kinabuhi. And thereby, fulfilling, completing sa divine viewpoint purpose. Diyos nung katuyuan siyang kinabuhi. May hinungdan nga si Satanas will do anything to get a believer distracted gikan sa pulong sa Diyos. Maningkamot gini siya. Day and night service gini siya. Wag siya puwas, sige lang gini siya. Maningkamot gini si Satanas sa pagbalda o paggamit sa tanan niyang mahimo, sa paglinga. Within his power sa iyang mahimo. Kung mahimo sa paghunong sa magtutuong sa pagsibog sa unahan siyang kinabuhing Kristohanon. Kitangon, disturbuhon magyuta niya. Baldahon magyuta niya. Linglahon. Kini si Satanas, busy kayo.
Busy pagayo kini Satanas sa pagpangitag paagi aron lamang iyang mababagan ang nagatubo og hamtong espirituhanon nga magtotoo. Just like he will use anything to get an unbeliever distracted from the gospel. Iyag yung paningkamutan nga babagan niya. Ang usa ka di magtotoo nga dili maka dungog sa may balita sa kaluwasan kay himo man siyang desisyon whether to accept or to reject. You see? Tumong ni Satanas sa pagbabag sa di magtotoo ang unbeliever nga dili kini makadungog sa may balita sa kaluwasan kaya ano man. Do you know why? Nga dili siya buot nga makadungog sa gospel ang unbeliever. Ibaw ka ba? Tungod kay si Satanas, miserable man. And do you remember the principle on this? Misery loves company. Ayaw na kalimti. Miserable kayo na siya. Alaot. Ug makaluluoy magod kini si Satanas. And that is why he wants unbelievers to be miserable like him. Likewise, sa mga magtotoo. Buot niyang mamiserable po ni sila sa ilang kinabuhing Kristohanon. Mao nang mitunga ka ng maong popular nga prinsipyo, misery loves company. Kining panulay ang yawa, dili buot nga makadungog o makadawat sa mga balita sa kaluwasan ang mga unbelievers. Sanglit na ibaw man siya nga. Kung mudawat sa kaluwasan ang di magtotoo, anto kini siya mudangat sa langit. Kung labihan niya sa pagkasina niya, kaya di man siya makaanto dito. Wala siya, no way, di na siya makaanto. O kaya nahibaw magkini siya, si Satanas pag-ayo nga, man siya laing padulngan, ang impyerno raman, he has no other place to go than the lake of fire nga giandam sa Dios alang kaniya ug sa iyang mga demonyo. Imong mabasa na sa Mateo 25:41. Ablihin mong Biblia diha. Matthew 25:41. Itambog man kini siya diha. Human gyud sa millennium. Nagkahuman sa millennium, itambog na siya dito, balibak na. Namabasa nato diha sa pinadayag Kapitulo 20, versikulo 10. Nga nag-ingon sa in English, paminawa mo ni in English. And the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. Again, si Satanas wants as many people kung mahimo ang tanan, which is impossible to happen because of man's volition. Kung mahimo madani, malingla niya ang kinabag-ang luot sa katawhan ngantos padung sa kalaglagan, eternal destruction. Tungod sa prinsipyo, misery loves company. Ug sa ato pag sinultihan sa Bisaya, ang pagkalaot mahigugmaon o mga kauban. Sakto ba ng pagkabinisaya? Ang pagkalaot mahigugmaon o mga kauban. O sa inato pag yung pagkasulti, ang pagkalaot buot o kauban. Gusto? Now, akong subliyon sa pag-ingon, na kini si Satanas is so jealous, labihan niya sa pagkasina of every believer. Sanglit mo adto man kini siya, the believer I mean, mo adto man kining maong magtotoo dito sa langit. Diin dito wa nay kaguol, wa nay pag-antos, wa nay luha, wa nay kamatayon. The old things are passed away. Or as what Psalm 16:11 says, in God's right hand there is the fullness of happiness and pleasure forevermore. Kay samtang kita mga magtotoo, nagapahimo sa pagtagamtam sa great time in heaven with God, naibaw kag unsay himuon o mahitabo ni Satanas
ug sa iya mga demonyo. Burning in the lake of fire. Kini si Satanas is so intensely jealous of believers. Kining hitabua is something else. While dili siya makatangtang o kanang take their salvation away from them, kung na may nakasabot bahin sa eternal security apart from the Godhead, it is Satan. Analay duha ka butang ang mabuhat ni Satanas. He only has two things that he can do to a believer. Ang una is to screw up his life in phase 2. Pagguba o pagdaot sa kinabuhi sa Kristohanon by getting him distracted from the Word of God in his life. Ug kana makapugong sa reward factor dito sa phase 3. Ug balikon ta, misery loves company. Ug busa, si Satanas ginganlan og avowed enemy of God ug sa kaliwatan sa tao. Iyang tumong pagguba sa kinabuhi ni bisag kinsang tao. He wants to devastate. Most especially sa kinabuhi sa mga magtotoo, pinagi sa pag-distract, pagbalda sa magtotoo nga dili makatuon sa pulong sa Dios. Mao na. Tingali daghanang higayon nga gibabagan ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Namo na, apil na. Now, kini si Satanas doesn't care what o unsay iyang gamiton sa pagbalda sa magtotoo. He will use anything. He will do anything nga gitugot sa Dios nga iyang mabuhat. Look at the way o giunsa niya sa pag-atake si Job. Nandong ka? Kinabuhi ni Job. Sa usa lang kahapon niya na, in one afternoon, iyang giguba ang tanan ni Job mga katigayunan. He destroyed all of Job's wealth. Ang iya pag yung gipamatay ang napo ka mga anak ni Job. O, in a few days later, gihatagan pag yun ni Job og kabahong, skin ulcers, gikan sa ni ini, ngadto iyang lapalapa. Humiingon ni Satanas ngadto sa Dios. Ginoo, kung imong itugot nga pamtangan ni Job ining mga butanga, iyang gihagit ba ang Dios? Ginoo, kung imong itugot nga pamtangan ni Job ining mga butanga, di na kini siya mo panalangin kanimo. He won't bless you. Nagpasabot nga mohono na kini siya simba kanimo. Well, of course, the issue to Job was, will the satanic attack going to get him distracted? Makabalda pa kini siyang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios? You see? Is Satan going to be effective? Is Satan's theory about you right? No, it wasn't. Sayop si Satanas bahin ni Job. He was wrong about Job. Tangtanga ang iyang mga kauswagan. Take his prosperity away and he will turn on you. Mutalikod, mubiya kini siya nimo. Di na kini siya mo simba nimo. Iya bagi ingnan ang Dios. Di na kini siya mahigugma kanimo. Di na ni siya mo tahod kanimo. Di na ni siya mo function with doctrine anymore. Satan was wrong bahin ni Job. Sayop. What a believer's objective o tumong niya diha sa phase 2 sa plano sa Dios, maong pagsiguro nga sayop usab kini si Satanas about any other believer. Ayaw gyud pagpabalda from the Word of God. Ayaw. Sabta gina. Ayaw ug ayaw. Di man ni kana pag-ayo isuong magtotoo. Ayaw gyud. Kaysa higayon nga magpabalda ka gikan sa imong pagdupot. Excuse me. Di maging kalikay nini. Okay? Kaysa higayon, kay balik ta. Kaysa higayon nga magpabalda ka sa imong pagdupot sa pagtuon sa pulong sa Dios nan. Mo nagingog imong tinuyuan nga magpabalda. Nagpabalda, nagpalinglakas, panuway.
o sayawa. Kansang tumong diha nimo maong paggusbat, pagpusgay, to devastate, ug paggunob nimo sa imong pag-alagad sa Dios, pinagi sa imong pagtuos pulo sa Dios. Kaya bigon nimo, ang tuyo ug tumong ni Satanas kanatong mga magtutuo mao ang paglingla, paglansis to deceive us. Sa gayon nga ato siyang tugutan sa pag-penetrate sa atong Kristohanong kinabuhi. Mo na giingon sa popular nga prinsipyo sa doktrina, you are a product of your decision. Mao na. Diha sa ikaduhang Tesalonika, Kapitulo 2, gihisgutan diha ang pulong apate, deception, paglingla, lying to the human race. So, the gathering together unto Him, kini naghisgot, it is a reference to the rapture of the church. And ang matag magtutuo in the church age is going up by physical death or the rapture which occurs first. And there's two ways for a believer to die. Huwag kung magpasabot on the ground or on the air or on the water, ang akong ipasabot, having executed, having fulfilled the will of God for his life, or napakyas ba sa pagtuman niya na. So it says sa versikulo 2 that you should not be shaken in mind or be troubled either by spirit. Ang ipasabot pinagi sa doktrina, okay? Or by word or by letter ingon nga gikan kanamo. Kaya niya itong hinigayon na nagpakalat o nagsabwag man sila mga mini ng doktrina, false doctrines, stating nagkadtong mga gipakalat nga mga false doctrines gikan kuno ni Pablo. Si Pablo was teaching this kuno, and they were lying. Baka kadtong tanan. And they were, karon pa ng panahon na, they were fake news lagi. O gani ang sud, content of it, nga sumala pa nila, that the day of Christ is at hand. Now, ang day of Christ dinhi is a reference to the time sa diyang si Kristo mo take over sa pagdumala, rulership dinhi sa kalibutan at the second advent. Revelation 19:11 through 21. So, ani ang tubag beginning at verse 3. Let no man deceive you by any means. Well, the first thing kinahanglan nimong masabtan about the first part of verse 3, mao nga ang pulong let does not belong there. Ana kini sa kitawag taog aorist active subjunctive third person singular sa grammar nga Griego. Mao kini gitawag og prohibitive imperative. Sa gayon nga ang sinultihang Griego, Greek language, mugamit og pagdili kon prohibition. Dili kini siya mugamit sa giingon og aorist imperative. Mugamit kini sila present imperative. Now, this happens to be ana sa aorist active subjunctive third person singular gikan sa verb nga ex apatao. Ex apatao. This is a beautiful word. Kini nagpasabot to deceive X. X out from. Ang pasabot sa X. Out from, in this case, out from the truth. To leave somebody away from the truth of the Word of God. Mao na giingon og distraction. Distraction. Now it says, no one, mahimo siyang mababae o malalaki, young or old, the gender doesn't make any difference. Ang edad does not make any difference. Okay? No one deceives you, misleads you by any means for. And then the next, 5 ka mga pulong gisulat nga italics. Nga
dugang sa mga translator sa in English aron sa pagtabang sa pagsabot sa mga English reader apan kini nagaingon og because if a falling away may first come og ang man of sin may be revealed, ang anak sa perdition, the son of perdition. Dili mo dangat ka ng adlaw. Anata din you see, and almost a totally elliptical nga apodesis din Just the prothesis is set forth maingon ta. Mo'y hinungdan nga mga pulong sa italics gidugang dinhi aron sa pagpaklaro sa apodesis niining mao nga conditional clause. Apan ang pulong accept dinhi, it begins as third class condition. Ug doon na tayo duha ka mga verbs dinhi. Ang conditional particle ian, E-A-N, ian, ug ang negative nga maingon tang naga-negate sa verb dinhi mao ang may nga gigamit uban sa subjunctive mood. Adunay duha ka verbs dinhi. Ang una, the first one is the aorist active subjunctive, third person singular, gikan sa verb nga erchomai, E-R-C-H-O-M-A-I, erchomai. Kini nagkanayon og if, kon, sabi niya, a falling away first may not come. Now, the falling away, here's the feminine, negative singular, og tanawa ang noun nga niya dinhi, apostasia. Na. The origin o sinugdanan sa pulong apostasy ato ning at aton og dugang sa sunod natong panag-uban. Okay? So ayaw si Pieta ang sumpay nining atong gihisgutan og pagbaton niya ng pagkamasubayon, magkugihon, masigihon, malahutayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Maura kini ang tugon sa Dios kanatong mga anak niya nga maglahutay kita. Okay? Kay the time is running out. It's running short. Di na ta mahibaw. Tingali ang rapture will occur humana to nini atong Bible study or ugma or sa sunod ugma or mga 5 pa ka tuig, 5 pa ka libo ka. Di ta kay baw lagi wa manay pizza. But God says, just get ready. Okay? Ato kini padayon ugma. Og magampo ta. Amahan mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa imong padayag panamog dugang, pagpaklaro, pagpatinaw pagkanamo sa imong mga kamaturan. Salamat ning tanan o Dios, ubani kami sa imong pagbugbuwag, likay kami sa mga kablingkad, dada kami pagbalik din hining dapita. Aron kami makapadayon sa among pagtuon, pagkaton, pagtuo sa imong pulong nga among magamit sa mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat ning tanan o Dios, bisan dili kami takos niini. Sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluwas. Amen.